So sa ka. Wide. Ma, naami meeting karon. Kinahanglan daw nga na ang parents sa meeting kay importante daw ni. Uy, dili ko makatunganak. Sorry ha. Ay, ako na lang, Bia. Ay, busy man si mama ninyo sa inyong negosyo. Sige na lang. Okay ra, nakasabot ko. Bea, hapit na tong JS prom. Nana kay sulob? Wa paligi. Ikaw? Wa pasad. Doon nga tagpalit. Sige ba? Ako ina na ko, mama. Unsa? Mag-apil-apil pag yung kaana? Ma, papila lang gud ko. Kung dili ko nimo papilon, ako riwaan na. Na, tagpila man say abang anang mga gown, ana. Na ako na'y tag 1.5 lang, ma. Jesus Mariosep! Kamahal ko, ana. Ibayat na lang na tuition ni mo, uy. Tugat-tugat eskwela na ako university ng eskwelahan. Unya dili ko papilon kung na mga events. Doon na kay gisulti, Bea. Ma, sige na ba? Papila lang gud ko. Papila na lang na. Tito? Abangan gina ko gown? Nga pwerte mangmahala, ana. Magkita ra na natog balik, oy. Pero kanaga experience sa imong anak, ayaw ihikaw niya. Tagsara na mahitabo baya. Nahala, sige. Salamat ka nga pinangga kaning ama-ama ni mo. Salamat, Tito. Bea, tabang una sa tindahan, ha? Una ka mulakaw. Unsa, ma? Pero ma, alas 3 magsugod ang JS prom. Kinahanglan pa ko mangandam. Ay, alauna pa man. Taas pa man ang oras, God. Tabang lang una kay dagan og customer. Way makabantay sa ibong manghod. Ako ra kay si Tito Alfie ni mo doon ay importanteng gilakaw. Pero ma... Naapa kay oras, Bea. Ay, kay nga ano manggudi ay ba? Kinahanglan ba gyud ay nga mangandam kag maayo? Di man tingali kinahanglan nga bag-on gyud mo imong make-up. Bata ka pa man. Ma... Late gid ko. Alas 3 nga mong JS prom o niya 3:30 na. Yawa pa ko kapangandam. Si Leslie, akong amiga. Hello? Day, asa naman ka? Magsugod na og paso ang mga pair sa red carpet, oh. Gipangita na kasi mong partner din eh. Unsa? Day, naapaman ko sa amo. Hala, no, kadugay gud nimo. Unya mo biyahe pa ka. Napaka kay maabtan din, he? Magdali lang ko. Ani mo, uy. Kaon na ladrit sukaw. Human na day ang sayo-sayaw. Human na in town. Giparisa na lang og lain imong partner kay wa man ka. Leslie, Sige na, kaon na lang. Musta man inyong JS prom, nak? Bea, katugan ako. Muditso na ako sa akong kwarto. anak. Bea, good news! Dean's Lister ka karon. Tinuod? Lagi! Congrats in advance, Day! Nana, gitingali mong parents anak nga time no ron mo taod sa imong award, no? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Maubanak? Congrats, anak! Salamat in taon ka na ning kamot ka. Wagin mausik ang among bayad sa imong pag-eskwela. Na, mahal ra ba kaayo na imong eskwelahan, nak? Naaka na nga event maaron mutaod sa akong award. Ha? Uon sa man ang adlawa? Sabado na, ma. Agoy, tingbisim man as tindahan. Dili lang kumusaad na ka, pero paningkamutan ako. Sige, ma. Kung dili na lang di ay ta manindaan na. Pila raman ang usa ka adlaw ba? Kung igahin nato ang adlaw, di ba? Espesyal lang nga adlaw para sa imong anak. Nahala, sige. Kana. Dili na lang tamanindaan na. Tinuod ka, ma.
Yes, thank you, ma. Ako na tingali ang pinakamalipayon na ng adlaw, Asa naman imong parents? The program is about to start. Sige kog kontak, dili man mo tubag, sir. Oy, happy to get ang time. Oh, kunoon sa gani ha, ako na lang mo taod sa imong award, okay? Sir. Nak, sorry gid kaayo ha. Unsaon nga niinit manggod og kalit imong manghod. Mauto nga gipa-check up lang namo. Pasensya gid kaayo. Pasensya gid tinuod kaayo biya. Mangaon na lang tas gawas nak. Isip selebrasyon. Haw. Dili ko. Kamo lang. Nak. Bisagon saon ako. Dilikod ko di mo makita, ma. Naningkamot ko, ano lang ma-proud ka na ako. Pero huwag na ni mo makita. Makayubos kayo ka ba? Makayubos kayo. Unsa? Dili ka musod? Oh, dili. Sige na lang kagating classes day, uy. Kay baw si mama ni mo, ana? Wa. Wa naman siya ipakina ko. Beya, asa man sa kuno ka, Bi? Magkuyog mi ni Jad. Ha? Huy, day, bisyoso man kaayo to. Mukuyog ka niya? Wa kay labot kung kisig kuyugan ako, Leslie. Ayaw manghilabot sa akong kinabuhi. Kaya wa ko manghilabot sa imo. Tagay pa. Oh, sige. Ingon mo ka. Okay. Hubog kang na uli? Alam day hubog ko. Sabi labot ni mo. Beya, kapila na nini mo buhata, ha? Ug ako naibawaan nga sige ka kunog kating classes. Unsa ba na itabo ni mo, nak? Dili na ako motiwas og college. Beya, Unsa? Makikipon ka na ko? Oh, mahal ko nimo, diba? Bia. Oh, pero, call center ay trabaho na ako. Ayaw kabalakan ako. Nagtubo ko nga anad og trabaho. Kaya na ko man trabaho, Jed. Bia. ngano namutos ka mas imong mga sidina? Mupahawa na ko din Makikipon ako sa kong uyap. Beya, anak. Naunsa man ka? Imong usikan imong kaugmaon anang tawhana? Anak, pag-enjoy sa imong kabatanon. Ayaw pagdali. I-enjoy na ko kabatanon? Sure ka na, ma? Ikaw ay babag, ma. Suma! Pila kay gayon nga na-miss na ko mga school events tungod kay imo kong gipatinda. Tugtan man tuon ko nimo. Pero late ko nimong palakton. Katubag JS prom na mo. Wa na ko'y naabtan ato. Igo na lang kong nikaon pag-abot. Tungod kay dili ko nimong palakon kay way makabantay sa tindahan. Beya, anak, sorry. Ayaw lang nigbuhat, anak. Kining tanan para ninyo, para ninyo sa imong manghod. Dili, ma. Mas importante para nimo ang kwarta kay nako. O gisumpa ko na nimo. Kung sa gamay pa ka, gipatinda na kang lola og sayo, lahi ko, ma. Mamatay kong dili magtindera. Hinuon,
Dili masigid mo ma-feel akong gibati sa dihang wa pa ko mo decide nga mo undang ko sa akong pag-eskwela. Ngano? Usapin na human mo. Wa man, di ba? Tungod kay mas gipili ni mong maninda kaysa tumano ni mong pangandoy. Nak, sorry. So, yung una og last na pagdapat ni mo dako. Bea, Tingali bayag mo reklamo ka, human sa pila ka adlaw. Nga naman reklamo man ko nga. Ako magadi na mugos ni mo nga makiktipo ni mo, diba? Og salamat kay imo kong gidawat dinhi. Alangan man og di, uyab tagog ka. Salamat, Jed. Mao na, nagduda ko mabdos ko. Kay wa naman gyud ko tong hais akong binungan nga sakit. Oh, ha? Time pa. Murag wa ka malipay. Ha? Nalipay ko eh. Magkaanak na guta. Oh, lagi. Ay, salamat intan. Kay wa ko'y duty ron. Makapanglimpyo gyud ko din sa bay. Mayo! Mayo! Kinsa man ron? Hi, si Jed. Nganong nangita man kaniya? Ikaw ba ang yung bago karon? Oh, ako. So tinuod ko di ay, nga mabdus ka. Kay naglaro naman ko ka na imantiyan. Kinsa ka? Ikaduha kang babae, nga gikapuyo ni Jed. Og human siya makapahimus na ako na mabdus ko, og mura na lang kong basura para niya. Unsa? Primero may suporta pa siya sa mga anak. Pero nituig na lang karon wa na good siya magpakabada pa. Maong ni ako. Kay tingalig wa ka pa masayod nga before nako. Naana siya laing gipaamtan. Nga wa sad niya suportahi. Ha, basig ikatulo na unya ka karon. Unsa? Hayop ka! Bia, Huwag ka masulti na kong bahin, ani! sorry na, pero tinod, di pa ko andaman ang butanga, Bia. Daan pagyud ko! Maunay nga murag wa gyud ka malipay pagsulti na ko ni mga babdos ko! Bia, sorry. Sorry kayo. Pwes magbuwag ta! Og pagtagbaw si mo kinabuhi! Oh, Bia. When you try your best but you don't succeed. Usahay makaingon kong gaba ning ako sa akong pagtubag-tubag sa akong inahan. Kay karon, mas worst pa kong sitwasyon sa iya. Naninda ko bisan mabdos ug naningkamot para sa kaugalingon, ingon man sa umaabot na akong anak. Gusto man ko mangayog pasaylo sa akong inahan, pero dili pa ko andam. Tungod kinauwaw ko sa akong nabuhat, ingon man sa akong gidangatan. Kanimo, Jed, dili na lang ko lumulaom nga magkabalik pa ta. Kay kung gusto ka, nangita na gid unta kag paagi nga magkabalik gyud ta. Pero wa. Kung makauna-una manggani kaghatag og suporta sa atong anak sa umaabot, mas maayo. Pero kung dili, okay ra sad. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Bea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagalahan, Fix You. Lights will guide us, and I will try. Ang maong kaagi gibuhatan o doa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Thank you! Salamat! Salamat kayo ninyo! Brad, thank you! Karon nga, asawa na magiti ka. Ako isaan nimo nga buhaton akong tanan para nimo. Og sa umabot na tong pamilya. Isaad sa nako nimo nga magtinarong ko sa akong pagkaasawa, Blake. O unungan ti ka bisag unsa pang mahitabo. Salamat, mahal. I love you. I love you too. Ha? Mo-apply kag trabaho sa barko? O mahal, gusto ko nga makatigom ta samtang wa pa tay mga anak. Unya ako. Imo lang di kumbiyaan nga ako rang usa din eh. Karon naman sad ni. Okay? Kay puhon kung makatigom na ta o kung may anak na sad ta, di na ko magpalayo ninyo. Magantos-antos lang ta karon, okay? Okay, mahal. Welcome, Brad. Ikaw mo di bagong din, no? Oh, Brad, salamat ha. Unya, nakadungog na kag-istorya nga kung mudunggo ta. Magpasaka ta og mga babae din, eh. Mo ba? Pero di ko ana, Brad. Minyo na kong dako eh. Di ko mangitag problema. Na, di ka makaingon, ana. Ha? Kay ang kapitan nato mismo, maoy magpasiug ta. Ug maunay mando niya. Bahala na. Kung mao na, mubalibad lang yun ko, Brad. Di ko gustong balibaran. Oh. Kinahanglang magdadaanad ka. Imagine style mo din sa barko, Blake. Oh, unsa? Salamat kayo, sir, ha, nga. Gipasa ka na lang gid ko nimo. Ay, tungod kayo ako'y mahimo, day. Mao may mando sa mga kapitan. Maayo na lang ni. Para palit na ko og bugas, sir. Para makapadako sa amo. Mao ba? Mao giday ni pangwarta nimo? Oh, sir. Wa ko'y choice, good. Wa man ko makahumag-skwela. Sige, sige. Atagan lang ti kag kwarta, pero ay kabala ka. Di ko may labot nimo. Salamat, sir. Swerteha si mong asawa, no? Oh, salamat. Believe ko rin mo, Blake. Lalaki ko ka. Abi na ko, huwag yung kang pasaka o babae. Good job. Ay, nagtuog ang kapitan nga gilabtan akong babae. Napakay pinaingon nga dili ka gusto nga magbuhat og problema. Pero nikaon gihapon di kas babae nga gilawog nimo. Pwe. Ha? Abi nimo Nga usa ka limpyo nga pagkabana. Oh. So may problema doon niya? Bahala siya. Basta importante nga huwag ko makabinuang sa kong asawa. Kano sa alam ko ni mo gibuang? Ha? Gibuang? Ay sos, ayaw na nagod pagpakaroon ingnon, Blake. Imo na kong gibuang. Naibaw ko nga kadadunggo ninyo magpasak ka mo babae diha. Kitsa ba nagsulti ni mo, anak? Dili na pala di kong kisam may nagsumbong na ako. Bagkakon kang dako. Abi mo na kong tarong ka. Okay, sige. Musulti ko ni mo sa tinood. O, nagpasak akong babae. Pero wa na ko hilabti. Gibayra na ako. Di ko makahimo sa binuang ni mo eh. Labi na yun kay mahal ti ka. Ambot lang. Wa ko may bawag angay pa ba kumutuon ni mo. Ilabi na kilayo ka. Sayo na kayo ni mo ang pagbinuang. Mahal tuho iko. Di lagi ko makahimo sa pagbinuang ni mo. Hatagi sa kong space, Blake. Dili pa ko gusto magkakita ni mo. Oh, Rhea! Recorded by Radio Mo TV. Natural na na ang reaksyon sa imong asawa doon. Kung sa may angay nakbuhaton pa. Pasag di lang kuna. Hatagi sa iyang kuan ka ng hatagi sa space. Mamakanayag ipangayo. Paabuta lang nga siya mismo mo ay manawag o balik ni mo. Aron sigurado nga andam na gid siyang magigistorya ni mo. Salamat kay nanawag na ka. Kumusta naman ka? Naka-realize lang ko nga unfair kayo ko. Kaya mas ito ko sa laing tao kay nimo. Sorry, mahal. Huwag problema, mahal. Nakasabot ko nimo.
Kanilang gimoy una-una agmayo ha. Dili gid ko magbinuang nimo tungod kay mahal ti ka. Ikaw ray ako, okay? Musalig ko, ana. Ito gid rin imong asawa no? Ha? Ito gid mo no? Yun na, pagod. Sa may problema ni mo na ako. Kung wa pa lang ka magpabilib sa atong kapitan, wag yun ang tatay problema. Oh. Pero sip-sip magkang dako gud. Pero kung makasabot nga no nga mituo ang imong asawa nimo. Bisag na i-picture nimo nga may kauban kang babae. Ikaw may nanaot ako sa asawa, ha? Di ka madaot kung wa kay gibuhat na daotan. Wa ko'y gibuhat nga daotan sa asawa. Pero basig unsay ako mabuhat nimo. Usa ayaw mig sa muka sa asawa kung di ka gustong magguba ng naong nimo. Mas maayo siguro mo-apply ko laing kumpanya. Di na ko gusto makiguban na itong trader. Hapit na ko mauli. Gamay antos na lang, Blake. Gamay nanggad. Unsa ka ano kung pamalitan ako si Rhea o niya ako siyang i-surprise and kuli na ako? Di ko magpahibaw niya. Uy, nganong lock mo ng pultahan? I'm kadisriya. Di lang na ako sampiton para di siya makadungog sa kong tingog. Oh. Kinsa ka? Ikaw mo'y kinsa? Nganong niya man ka sa kumbay? Blake? Rhea? Usi? Oh, mabdos ka? Wa lagi ka magingon yung mauli ka. Unsa ni? Nganong mabdos man ka? Ikaw ba may namasangil na ako nga nagbinuang ko? Unya ikaw dahil mo ay dugay nang nagbinuang ako? Hayop ka, Rhea! Blake, pasaylo Dili! ako. Di ta ka mapasaylo. Layas! Og ayaw na pakita ako! Layas ah! Pastel anak. Pasagig ko magdahom nga. Naingon anak si Rhea. Sakit kayo, gibuhat ako pa. Dong. Ayaw magsigi og mugtok din sa bahay. Ako panimo no. Ako panimo. Ubakasyon ka. Laag. Pangita og lingaw para mamawa siya sa imong huna-una. Nindot man sa'y pamati nga makabakasyon ta nga kitarang usa. Nami kayong hangin din rin repitas dapin sa baybayon. Ay. Sir Blake? Oh. Uy. Milin? Uy, Milin, di ba? Ikaw? Kumusta? Okay ra. Nauli sa di ka din sa Cebu? Ako, dili pa lang sa dugay nga nauli. Oh. Maayo kay nagkita ta. Tagi kog number ni Mr. B. Gusto ko mabayad sa imong kaayo at tong una na tong panagkita. No. Di na kinahanglan. Okay ra ko. Kung mauna. Sige, i-treat na lang tika. At ito sa bar in your resort. Lak. Unsa man ang pagsige ninyo kuyog-kuyog atong Milin? Ay, basig lahi na ha. Nakabantay ra ba ako nga katong gidani mo siya din sa bahay. Pilit kay siyang tinanawan nimo. Wa ko'y labot pa.
Malingaw ra ko nga kauban ako siya. Maura na. Siya rasad akong gigamit pa nga pampalipas sa oras samtang wa pa ko makamove on ni Rhea. Nak, ayaw pang gamit o babae para makabubuon ka lang ni Ria. Dili na maayo dong. Pasalamat gani ka kay naasimilin nga maoy muuban nimo, muagak nimo, o muhatod nimo kung mahubog ka. Ayaw i-take for granted ang tao nga naapirmi nimo sa panahon sa kalisdanan. Base unya na ka makarealize kung mawa na siya kay napula na. Hubog na sad ka? Sige lagod. Naabitaw ka nga pirming muagak na ako. Oo. Ako may moaga kog mohatod nimo. Pero ang permi mo gawas siya mong bakba kay Rhea. Kung dali ka mo unang sa pagsigi nimong inom, bahala ka. Pero ayaw pag-expect nga naapa ko para nimo. Melin! Melin! Naunsa naman ko. Di man mawa si Melin sa kong nahuna. Nagilty ba ka ako tungod sa akong gibuhat? Salbahisa sa nako eh. Basi nakabantay na siya, naggamit na ako siya. Nga nung sigim ko gunahuna niya. Oh, yaman lagi ka sa bahay. Milagro nga wa ka mula agron. Kapoy man, wa ko'y gana. Kay wa si Milin. Sus, wala ka kay bawanak. Pero dito, na-inlove na ka ni Milin. Nagtuo lang ka nga si Ria pa ang imong gimahal. Pero dili na. Tagalo na ko. Mas magsige kapag pangita ni Milin kay ni Ria. Unsa no? Bisag di pagkamuangkon. Naibaw na ko sa tubag. Nagmahay ka nga gitake for granted ni mo siya. Aw, mas magmahay yun ka kung dili ni mo siya at puon sa ila. I love you. Ha? Hubog na sad ka? No, dili. Ug wasag ko makainom. Naka-realize lang ko sa dihang wa na ko makakita pa nimo. Sorry kaya kung nagpakabuang ko sa tao nga way ayo. Ug wa ti ka makita nga mo'y napirmi para nako. Nahibaw ka, ano na ako permi para nimo? Nga naman, Kay love na sa di ka, Blake. tinuod. Nga sa ato pa. Kita na? Yes. Kita na. Yes! Wa ko magmahay nga gipanguyaban ako si Milin. Kay grabe siyang bangga ug magmahal. Dako kay sila kalahian ni Ria nga akong ex. Maong ako usan ni gibausan ang pagmahal nga iyang gihatag nako. Ug karon, nagpaabot na lami nga mao kina nga mong annulment ni Ria. Aron may kagawasan naming magpakasal ni Milin. Binilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito may higalang kaagi ni Blake nga taga Babag, Lapu-Lapu City. Uban sa awit ngayon, awit nga regalahan. Manan sa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Glenda. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, magpahinga. Recorded by Radio Mo TV.
Linda, bago na diya, unto na. Bangon na ko. Puro baya mong mga anak o gato. Trabaho na kay magabihan ta. Sir, Linda! oras alas city pagani. Grabe sa dispapa, Sa'yo ha sa mamukaw, O saman, gusto ka nga bakos mo imupukaw ni mo, Linda? Opa! Naana mo, bangon na! Ay sus, pasagdi na lang ng inyong amahan. Ang mabi. Huwag mo gano'n tayo klase. Pero sa'yo gihapon may pukawon. Training na ninyo, oy. Santa mga bata pa mo. Pa, Gituyo na nako aron ig-abot sa panahon nga kamo na maoy magtrabaho og mamahimong ginikanan, andan na mo. pero pa, mga bata pa man mi pa. Nag-eskwela pa gani mi. Mao gani, samtang bata pa mo, i-train na mo. Kay lison nagwa mo'y kalibutan sa tinuod nga dagan sa kinabuhi. Usaon na lang kung mamatay na ko, ha? Kinlanan mo lihok na gyud mo. Ilabi na ka, grinda. Kay ikaw mo ay kamagwangan. Di ni mo mahimong pasagdan imong mama og mga manghod. Nakasabot ka? Opa. Happy to get itong graduation, day Glenda. Maulag giday. Excited ka ni kaayos, Papa. Ogma, magpalit mix nina nako para isalob ni graduation. Wow, kapinangga da. Nga asa man ka mag-college? Wa pa man may magkastorya, ana. Karon, inig-uli na ako. Mangutan ako ni Papa. Nga ano naghilakman ka? Nadisgrasya si Papa ni mo. Sa? Hain man siya karon, Ma. Okay na ba siya? Wala ba magrabihin? Asa siya ospital kaya tuon? Patay na si Papa ni mo. Papa! Ate, magkano na lang tawan naman si Papa. Dog. Pag, imo man may kibiyaan, Pag. Usaon ako pagpanakuan ng mga bata, gawa na ka. Unsaon na lang kung mamatay na ko. Kinanglan nga mulihok na yun mo. Ilabi ka na, Glinda. Kaya ikaw may kamagwangan. Dili ni mo mahimong pasagda ni mong mama o imong mga manghod. Nakasabot ka, Glinda? Maayaw ka bala ka, Ma. Dili ta mo pasagdan. Ayaw ko gihikapa. Ma? Ikaw mo hinugdan ganong namatay si Papa ni mo. Ako? Oo, ikaw. Kay kung dili patungod ni mo, dili mo lang kao imong amahan para manghuwam og kwarta. Ay, basula imong kaugalingon, uy. Wa may gusto mahitabo to. Wa ko kay bagon siya angay na kong buhaton, ay. Si Mama og ang ako mga igsuon. Dili na hapit mo tingog na ako. Ako gid may gibasol nilang tanan. Wa kay mahimo, ana. Pero hatagi lang sila time nga makauna-una. Pulos mo nasakitan karon tungod sa pagkamatay si mong papa. Maulagi. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Human sa graduation. Ma-apply ko dayon og trabaho. Kinahanglan nga makatrabaho ko dayon. Day Glenda.
Recorded by Radio Mo TV. Hi, Glenn. Niya na sa di mong suitor. Excuse ha. Adto ko sa kong table. Kumusta naman ako gingan mo, Glenn? Bruno, di ba giing na naman ti ka? Nga dili pa ko sure kung andam na ba kong musod og relasyon? Daghan pa kay kong responsibilidad. Dili ko sure kung makahatag ba ko og time nimo. Ihatag yun ako ang tanan akong pagsabot nimo. Sugta lang ko. Ikaw yun. Sige, Kud. Dugay-dugay naman sa kang nanguyab. Maong sige. Gisugot na tika. Yes! Uy, kadaghan ba ko di og miss call nilang mama kanyang kadlawon? Noon sa man ni sila? Akong tawagan. Dugaya biya ni mo nito bagoy. Gabi iraming nanawag. Nakatuog ko ma, kay ni overtime ko gahapon. Nga naman di unta. Pagpadaon niya kwarta ha. Pero kautang may kahapon. Gipa-check up na mo imong manghud kay nalipong man. Pwede kay mabdos man di ay. Ha? Mabdos? Uy, kabata pa ni Chinchin, ma. Di sinuibi pa ko na siya. Ay, nga saon ba na ni mo nga mabdos na bang yun? Wala tayo mahimong ana. Oh, Upunin na lang sa day para palit og sapatos ni John John. Imuduwa ko na siya basket sunod adlaw. Maayo ng pag-uiyang sapatos. ang grabe ha. Sa may pagtuo nila. Namunit ako kwarta diri. Ganawa naman ka mo, Tikog. Sa man, magpadaka o dili? Pangitaan ako paagi, ma. Ayaw ko tumagaan ng mangita pagkagpaagi, ha? Salo naman sa gwa pa kay kwarta diha nga nagtrabaho man ka. Magpada ako, ma. Glenn, di ba gingna naman ka nga ayaw palabi og hatag sa tanan sa imong pamilya? Pagbilin po para sa imong kagalingon, di ba? Dili man sagud ako sila pwedeng pasagtan. Maumukayod gyud kung maayo para sa akong pamilya. Pero ang imong gipasagdan karon ang atong relasyon. Nagsigi kog hiskot og kasal, pero dili pa kaandam. Dili hangtod-hangtod nga sila ang imong unahon. Nasa kay imong kaugalingong panginahanglan. Kaya pini mo, feeling nako. 10 years na takuyab. Pila na edad na to. Pero, nagpaabot ako sa wa. O nag-usik ako sa akong panahon. Sorry. Pero dili gid ako kayang talikdan ang akong pamilya. Kung dili na mo kayang magpaabot, magbuwag na lang ta. Si Bruno na lang kadi ba nahibilin ako. Nawa pa yun. Pero dili na ako siya pwedeng pugson nga mapabilin din ako. Gusto sad ako magpadayon iyang kinabuhi. Bisag ako. Huy, nga na nagmilagro ka? Walita mo duty. Wa ko'y gana, day. Day, ay ba ako nga nasakitan kayo kasi panagbuwag niya ni Bruno? Pero yung padaoy. Timan naipamilya ni mo nagsalig ni mo. O girisgo ni mo inyong relasyon ni Bruno tungod nila. Day. Hello? Glenda, padadimig kwarta kay ibong bangko na disgrasya sa pagduwag basket. Nabali ang tiil. Unsa? Kumusta naman si Junjun, ma? Ay, okay na, oy. Pero napa ko ni daghang mga bayranan, kinaapay mga tambal nga palito noon. Ay, pastilan. Kaluoy sa imong banghod. Mag-birthday na ba ni sunod adlaw? Sige lang, ma. Sweldo naman po na ako. Magpada ako.
Mauli ka? Oo. Pero wako magsaba nila nga muuli ko, day. Birthday man nun sa kumanghod. Gusto na ko nga i-surprise siya. Nganong dagan man og tawag ni sa bahay? Ate Linda? Oh. Junjun? Tay pa. Nganong wa man lagi ka sa ospital. Okay naman lagi ka. Abi na ko. Glenda? Ni alagi ka. Ma, unsay puti pa sa bot ani? Okay naman lagi ni Junjun. Okay naman kikuti. Naman siya hindi ko. Ay, sos. Ako lagi pagawas ka na hospital ka para magpadagda ko imong magawang. Unsa? Grabe naman sad ka, ma. Imong kaugalingong anak, imong gitungo. Ayaw kong ingaan ha. Pasig nalibot ka nga ikaw ay hinungdan nga nung... Nganong namatay si Papa? Hangtod ba karon ma ako gyapon imong gibasol? Ingana na gid ka grabe imong kalagot nako. Nagibuhat man nimo nako. Wa man ka maguna-una nga nagpatay-patay na kong trabaho dito para lang makapadakog kwarta. Para makasuporta ko ninyo? Ate... Bisag usa ninyo, wa man na ganit ang utanan na kung okay pa ba ko? Kung naginawa pa ba ko? Kung kaya pa ba na ko? Kaysa tinuod lang gikapoy na kayo ko. Hindi give up na ko akong kaugalingong kalipay para ninyo. Pero maura na ikabawas ninyo. Ako kung gikapoy na maday ka, sige! Basagday na lang, be. Isakit magkaday si mong buot. Basagday, be! Pero kalimtan ako nga anak ni ka. Dugay na ko ni mong gikalimtan nga anak ko ni mo, ma. Kay sukad nga namatay si Papa. Wala ko maka-feel nga anak pa ko ni mo. Maong sugod karon. Magkalimtanay na ta. Linda? Napabok ko'y balikan. Makuha pa ba ti kag balik? Wa mo kumawa ni mo. Ug dili kumawa ni mo. Salamat, Bruno. Salamat. Kulang ba yata ang 24 oras sa aking mga bituin? Triple ang sakit nga akong gibati ato higayon ha. Ni-give up na gyud ko sa akong kaugalingong inahan. Pero patago kong maghatagan sa akong igsuon o ginagmay suporta para nila. Kaya bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan, pamilya gyapon ako sila. Karon, padayon ang among relasyon ni Bruno. Og malipayon kaayo ming duha. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka namang higalan kaagi ni Glenda nga taga Tangki, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagalan, magpahinga. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Maayo nga law kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Maika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dito ka lang. Manan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Maragusan, Davao de Oro. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Maika. Recorded by Radio Mo TV.
I love you, Maika. Mike, Muna tinuod, Maika. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako. ayaw lang iubos, Mike, ha? Prangkahan ta lang ka. Wa mo ko'y gusto ni Mukot. Oh. Pangita na naglaing babaeng ni mo panguyaban, Mike. Ikaw mo gudang akong gusto, Maika. Unya, wa mo ko'y gusto ni mo. Okay ra. Pero di gyapon ko mohunong sa pagpanguyab nimo. Hangtod nga maluoy ka na ako. Nanuwa man mo sugta si Mike daw. Akong sugton. Nga wa mo ko'y gusto niya. Unsa may wali mo magustuhin niya? Muro na siya standby sa kanto, uy. Tanawa ko ng buhok. Tinatindog. Okay naman na gawgod. Ang ngayon naman si Ana. Og maayos siyang mudag panamit. Bisag unsa pa na imo isulti nako daw. Dili gid ko musugot anak niya. Na, kung diri pala na manguyab si Mike nako, nagaw, ako gid nang sugton. Maika, kumusta lang pa kung gingon nimo? Hala no. Dili lagi ka makasabot, Mike, sa. Wa lagi ko'y gusto nimo. Di gid ka maluoy na ako. Dili gid mahitabo nga maluoy ko nimo. Sakita sa nimo manulti oy. Ay, ribaw na ko. Panguyabi na lang ko igagaw. Kay ibog ayo to si nimo, si Crisel. May mo ba? Ay ko ito sa babae nga wa ko'y gusto. Maika, ikaw nga akong higugma. Sorry kaayo, Mike. Pero dili gid mahitabo nga subtunti ka. Okay ra, Maika. Di gihapon ko munong sa pagpaninguha nimo. Angton nga maluoy ka na ako. Ugma ba na may kalingawan din ni Sato? Mutanaw ka? Oo, matanaw ko. Pero dili ko magdugay kay ako pa biya mo banday sa tindahan ni auntie. Ah, sige. Kita-kita lang ta dito pohon. Nindot unta kayo ilaglaag da. Kidagan kayo mga nindot na talanahon. Pero, huy, kitug na ako sa uy. Hi, Maika. Uy, Mike, ikaw mong na. Gininara ka din eh. Taod-taod na. Nagpurog balik ka sa katugnaw. Gitugnaw di ka? Lagi, tugnaw ka ayo. Sige ha, mauna lang ako pa ulit ni mo. Gitugnaw na gid ko. May trabaho pa ko ugmagod. Kadiyot. Yaw, sa ulod ng jacket na ako aron di ka tugnawon. Ha? Ayaw lang, uy. Sige na, ay lagod ka ikugod. Gitugnaw ra ba ka? Ay, sige na lang, uy. Salamat, ini ha. Uy. Hala. Wa man din ako mahubo ang jacket ni Mike gabi eh. Ayun, sawa na. Tugnaw manggod kaayo. Kahumot siyang jacket, uy. Ma, malakaw na ko, ma. Sige, amping na. Maika, gandi na naman ko nakabantayan ng gisulod ng mga jacket. Kisa may tagyan na. Sa ako rin yung friend kuya, uy. Iyang gipagamit na ako gabi kay tugnaw kaayo. Pero ako na nang iuli ron. Di arang jacket ngayong gipagamit na ako. Salamat ha. Kuya sa pa yan. Ato sa kustindahan ni auntie. Kadit sa, Maika. Unsa man? Kumusta naman to akong gingon nimo? Ha? Gusto ka nga akong usbon pag ingon nimo nga I love you, Maika. Sugtan na lang ko, Maika. Sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot. Tinuod, uyab na ta? O, lagi. Ako na kang gisugot. I love you, Maika. I love you too, Mike. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Uyab na mo ni Mike? O, gal. Abi na kung dili ka masugot niya. Kaya wa ka makagusto niya. Naglibog gani ko, gal. Kinaluoy man hinuon ko niya. Sukad lang nga gipagamit ko siyang jacket. Mura man hinuon kong nagpangita siyang bako. Halagaw! Nalumay tingali kagaw, uy. Na, ambot lang kaw. Basta ka nahigog maog naluoy na ko niya. Maika, di aday ko gipalit para nimo. Unsa man na? Tanaw. Hala! Teddy bear, do ka buok? Color blue ug white? Ganahan ka? Of course, ganahan kayo! Kung anday ba, ugma, wa na mi din ha?
Nga naman? Huma naman ang araw din ni sa inyong dapit. Mubalan na sad may uglay nga fiesta. Ibaw biya ka nga, piriyahan nga akong kitabawaan. Magbalin-balhin man yun mi. Suruya, biya ako sa amo, ha? Sige lang kung may time ko. Wadtor ako sa inyo, ha? Tawagi biya gid ko. Ay, noon sa man ko eh. Gimingaw man hinoon ko maayo ni Mike. Ngawa na siya din sa mong dapit. Ako sing tawagan, Bi. Nanawag man lagi ka. Kano sa di ka maari sa amo, Mike? Nga naman, Gimingaw na ko nimo. busit pa yun eh. Abot lang ko diha. Kay mo ana raman ko kung makalugar ko. Sige na, bye na kay busy ko. Noon sa naman to si Mike? Sakit magkiksinultihan. Kumusta naman ka? Okay naman. Sorry kay ha, nakapasakit kong sulti ni mo. Gisapot ako. Okay na. Kuhaon ti ka ugma ha. Nga naman. Doon ay kalihukan sa musibahan ugma. Matambong mo ti ka. Sige, magbaabot ako ni mo diri sa amo. Naon sa minis Mike eh. Gida ko niya din sa ilang simbahan niya. Kibasagan ako din. O amoy kaila. Unya, sige na lang siya gatiman siya mga kaila. Magawas na lang ko eh. Hibawaan pa. May pagwa ko mo arida. Naon sa makaw eh. Anong nibiya man ka dito sud? Mag-usap ako dito, ngawa man ka. Ayaw ko yung mga kaila dito. Sorry ha. Busy magug ko. Dali, mag-selfie sa ta. Niya, mamalik din ta sa sud. Ayaw na lang. Kaya mo pauli na kurong taon-taon. Kumusta naman ba si Mike? Dugay-dugay naman siyang wak magpakita na ako. Ay, gusto. Ako sing atuon sing gipuhian. Ako sing dadan og isda. Total, nakatultol mo ko sing gipuhian. Ay ka? Ikaw mo ko din eh. Umalig ka mo chat na kung amuan ka. Gusto magod ako nga surpresahon ka. Meron ko'y dapa rin mo. Masa ba na? Isda. Nung nagdadama ka na? Niingon day ko nimo nga, dadi ko gisda. Wa man. Niya nung nagdadama ka na? Dada nagbalik sa inyo. Kapoy yun ni mo eh. Mike. Pero may naman ako pasakitan ni Mike. Pero dili ko makahiwas pagbiya niya. Kilove na kayo na ako siya. Anong nanawag man ka na ako? Gusto na ko mangumusta ni mo kay uwa na magod ka mo chat na ko. Gauting mi oy. Kauban sa kung may gala. Ayaw lagot ka suko. Nag-update naman ko ni mo. Saan mo kay kay? Pag wadi ko tawagan ka, ibig sige samok-samok. Lain na ni mo, Mike, oy. Makapahiubos man ka. Gimingaw na ba kayo ko ni mo? Paita ba rin sitwasyon na, oy. Lami na kayong ihikog. Maghikog ka? Mike! Ika'y dumating na parang Wa ko magdahom. Ngayon ato ba di ang po nga ako madungog gikan ni Mike. Sa akong kahiubos, ako siyang gibuwagan pinaagi sa chat. Kaya ako mag na-feel nga may lain na siyang gihigugma. Kanimo, Mike, manghinaot mo nga malipayon kasi imong kinabuhi. Dinin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na may hikalang kaagi ni Maika nga taga Maragusan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga Nikolahan, dito kalan. Dito Anan, sa ka
Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lemuel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna change my love for you. Recorded by Radio Mo TV. Lemuel, Ah, Sabado man dundong, kuyogi ko ha. asa man pa? Mangobra ko ron, to ako'y gunahonon. Kuyogi ko ron dali rato mahuman. Aron sad suhulan dayon taog makaplit ang bugas. Opa. Kapuyaw eh. Init pa di kayo. Antas lang kita ini kay pobre man. Ma, mangayon ta ko baon kay muskila na ko. Pasensya na gid ka dong ha. Huwag ko ikahatag ni mo kay wala ko'y kwarta diri. Oh, sige lang ma. Ito man na gid eh. May panguban kay next na. Ako in town. O gigikaon. Lemuel! Uy, Rina. Wala gid ka mapalit ang imong snack. Oh, man ko'y kwarta rin. Halay, uyagod ni mo. Dali, di ama ko'y gidangapan. Hitaganti ka. Ayaw lang uy. Gusto ka nga mapas mo ka? Dali, diri. Na ako'y gidangapan. Ito asa kong bag. Salamat rin ha. Nawagin ang akong kagutom. Okay ra, uy. Ayaw na pasalamat. Wa man ko ko'y kwarta. Mango ako kapalit og makaon. Pobre man kaayo mi good. Sige lang, Well. Kaya kung na ako'y nangas na, ako lang ang hatagan. Salamat kini mo rin ha. Well, oh. Ansa man rin akong 5. Imuhanan na. Lo, ayaw na uy. Sige na. Tawatan na niya makapalit kag snacks. Lo. Ala uy. Salamat ha. Ano ding maluoy magana ko? Buutan manggut ka. Aw, sige lang. Kung madako na ganit ha, og may trabaho na ko, ako na siya hatag nimo. Ampo lang kita permis Ginoo Well, nga mahumantag eskwela. Dali aras palahon rin sa? Walang hibaw eh. High school na ta. Mao gyud. Mura lagwa. Kining, unsa di mong kuhaon ini college ni mo? Mag-teacher ko, Well. Ikaw? Marag di lang tingali ko. Marag di mo ko ka-eskwela college. Pobre baya mi. Hayo na pagpakawa sa paglaong, Well. Imor lagi na malabangan ka ng kalisod. Salamat rin ha. Emil, magsige lang ng puyog ni Rina. Uyab na mo? No, di taon mi uyab. Patrol dan eh. Suod lang gid mi ni Rina, sukad pa sa mga gagmay pa mi, elementary pa mi. Ako pa ni mo no, imo nang panguyaban si Rina. Uy, kay klaro kay nga nakagusto na ni mo. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Tsaba di uy. Inamigura sa bayan akang Rina na ako kay mga bata pabaya mi. Suod na kay mi. Ang ako ba, nindot man sad kon imo nang panguyaban. Dili pa ko na uyab-uyab uy. Wa pa ko maghunahunaan ng uyab-uyab. Gusto na ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Congrats, Palimil! Una lang minimo ha! Sige bay. Musunod ako ron. Congrats day, bay Roldan. Congrats, Well! Oh, congrats sa atong duha. Ren. Ay. Noon sa ka? Graduate na noon sa high school. Nagulahin noon ka diha. Mano di ka? Ang. Dugay naman niya ta magkita.
Ha? Nga naman. At tumagot ko pa eskwelahan ng college ni Papa sa Davao. Ito am siya igsuon dito. Mo ba? Ikaw, asa ka mo eskwela? Dinira ko sa ato rin Kaya dili magyapon ko maka-eskwela sa college. Sige. Amping din niya. Oh, ikaw sab, pag-amping dito. Doon nakatuig ang nakalabay. Sukad nga may graduate ko sa high school. O nialagyapon ko din sa among dapit. O guway tarong katrabaho. Si Rina ka, kumusta naman kasi? Bay! Balibin! Oh, bay! Ikaw mo din na. Pan! Anda ba ka? Ready na ka? Saan man? Limot natiduwas basketball roy. Speaking sa barangay. Ay, di ay. Limot ko na. Limot ya kay, di may kadua ka. Oh, wata ko kadita kay mga dams ako. Yes! Daog ka, bay! Libil! Daog ka! Salamat kayo. Bay, Roldol. Nakadaog kita. Lingwel! Oh. Bay! Kitawag ka sa kapitan, bay. Tawag ka, bay. Pitaw da. Kap! Kap, may tuyo ka na ko, Kap? Kuwan. Ako nakita ba, samtang nagduwa mo sa basketball. Abti ka man. O sakto ko sa barog. Usuban kailangan kang magsundaw. Ha? Ina ko kung kailangan kang magsundaw. Kaya na ako igso na sundaw. Nakinahanglan siya ang striker. O kung tuwa ka na niya, dako kay gayunan nga may mo kang sundaw. Tinuod ka, Kap? Mo ka na. Nya, sa may akong buhaton, Kap? O kung tuwa na ka niya, o na-exam, mukuha ka. O kung makapasar ka, mahimo ka ng mo trainis pagkasundaw. Sige, Kap. Madto ko si may igsoon. Kay gusto sa ko nga magsundaw. Sigurado ka na ba yun sa imong desisyon, anak? Opa, gusto ko mahimong sundaw. Lisod man ang trabaho, anak. Mubo raman ang imong kinabuhi, anak. Ma, tugutin lagi ko sa kung gusto ma kay sa una pa man ko nangandoy ko nga mahimong sundaw. Ug mauna ni ma. Way kay gayon na ako nga mahimong sundaw. Ikaw ang mag-igo. Ug among iampo nga matuman nimo ang imong gipangandoy, anak. Salamat in taon nga nagkapasan ako sa exam. Mahimong ako nga mo train sa pagkasundaw. Salamat in taon, anak, kay natuman na gid nimo imong pangandoy nga mamahimo kag sundaw. Lipay sa bitaw ko mga nahimong lagi ko sundaw. Pag-amping in taon, pirmi, ha? Huwag pag-ampo nga malayo ka sa disgrasya. Iampo sa ko ninyo, ma, pa. Kay karong sunod adlaw, i-assign ko og critical nga lugar. Naagiri gubat nga mahitabo pa, ma. Dalian sa panahon walang hibaw Duha naman ay katuig nga nagserbisyo ko isip sundaw. Manangit ko sa kong labaw nga mapauli sa ko sa among dapit. Salamat in taon kinakaw na una kag duaw na mo dinhi, anak. Mingaw na kay ko ninyo, ma, pa. Ako sa anak, mingaw na kay kunimo.
Ato di ay, ang imong amigo ba nga si Roldan, nagsige ra ba tog pangumustan nimo? Oh, mo ba? Sige, ako tong pagkikitaan pa. Kumusta lang ka, bay? Mga taon gyapon bay. Ikaw noon bay, ayahay na kay kada, kay sundaw na ka. Kung sagot tayo nakahayahay na yung trabaho kaya kung masipyat, patay man sab. Ampo lang sa Ginoo bay nga malayo kas kadautan. Maog yun. Ha? Nay, makikita na ko? O bay? Kinsa may makikita na ko? O may bawa na nimo kung muadto ka. Mo ba? Asam sa na ko adtoon? Adto aning lugar ay, kaya nagpaabot siya nimo dito. Wala ni lugar ang giingon ni Pahiruldan nga na ay makikita na ako. Kasi magkaling gusto makikita na ako. Lemuel? Oh. Reyna? Ikaw? Oo. Ako yung tao ni... kumusta naman ka? Sundaw na day ka? Oo. Kaluyan in taon. Ikaw, kumusta naman ka? Standby sa kay nagpaabot naman ko sa result sa akong board exam para teacher. Wow. Mag-teacher gid ay ka? Kung kaluyan. Mga unsa ta? Aron nga mag-istorya tag maayo. Ikaw magdahom nga magkita pa ta pag-usab. Maog yun. Pila na biya katuig nga wata magkita. Maog yun. Salamat ha. Nakikita ka na ko. Gibalitaan mabud ko ni Roldan nga nauli ko no kadinhi sa ato. O gusto na kasundao. Og ako siyang giingnan nga makikita ako nimo. Syempre suod ba yata? Sukad ba sa elementary o gingon man sa high school? O nahibaw ka ba nga lipay kay ko nga nakita ta pagbalik? Lemuel. Misamot ka na karon kagwapa. Nga sakto ka nag-edad. Atik ay. Tinuod bitaw. Uy, mahilis ko na imo tinutukan ha. Maglisod ko kung unsaon ako sa pagsugod. Pero mora na nga akong ikasulti ni Morena. I love you. Lemuel. Ngunit tinuod. Love di ka rin. Uwaw man sa akong part no kay babae ba ako. Pero ang kuno na ako. Nga sukad sa high school pa ta. Love na ka na ako, Lemuel. Kung mao ka na, parehas na yung atong gibati. Oh, Lemuel. Rina, I love you. I love you too, Lemuel. If I had to live my life without you so long, with you I see forever oh so clearly. Grabe ang akong gibati nga kalipay niya ito higayon na. Kay parehas na yung gibati ni Rina. Kaya doon na may feelings sa usag-usa. Karon, minyo na mi. Og may duha na ka mga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN.